Ang programang ito hatid sa atin ng Manaysul with Real Panyawan, Muscleman Sexual Performance Enhancer for Men, Muscleman Coffee, strong pero di mapait, MJ Kujik Papaya with Collagen. Yo. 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 May hapon ma'am, may delivery di ay. Saan nga delivery, sir? Kuan siya, kon. Nagkan. Sa kuan, supili. Supili. Oh. Ma'am, sir. Na-delivery, ma'am. Sir. May hapon ma'am. Delivery di yun yan si supili. Supili? Oh. May nag-order? Oh, no! Good pang? Sige, pang. Sige, abrihan na lang ko yung daan, oy. Pwede. Ablihan niyo. Pwede abrihan daan? Pwede ra. Palangkong. Wala, naman ko ka-order. Among gi-order, itong sa adlaw, Filipino size na kondom. Hoy! American size man na kondom. Kung saan man ang paggamit na mo? Nadako, makay na. Filipino size among gi-order. Dili kini. Hala, ma'am. Isang din na, doy. Isang din na, doy. Hoy, akong gi-order. Hapon sir. Filipino size. Oh. Ano na bot? American size. Mas paggamit? Mas paggamit mo ha? Di na pwede doy. Balik na mo doy. Ang kwarta ko mo doy. Sir, di na ra ba yun na pwede na mauli sir? Kamara yun mismo mauli na kaya nag-delivery ko ano sir. Di ano. Tignan na lang yung kumpanya na iuli na mo ni kay di man mao. Dili mao ang kuan amo di order. Na, sorry Filipino ma'am. size. Dili ko makauli ano ma'am kay Ano di ka kaingon sa imong kumpanya na iuli ni. dili kamara yun pwede makauli. Doy, ano, ma'am. dili pwede doy kay among order doy Filipino size ana abot American. Sa pagtuon mo na ako doy. Nga kuan man ko gamot. Dili man ko American doy. Gamater po din sa ano gamater sa inyong kadako nga mo ra man ang delivery man. Mao lagi unsa ang paggamit sa gamit ani kabayo. Ang order Filipino size na kondom na ingabot. American size. May pa iuli lang nimo na doy para diway samok doy. Sorry jud guys sir. Kamara yun makauli ana jud sir. Kamo ni bahala na unsa man yung paggamit yun nag-deliver yun ko. No. Ayun ba adad? Doy ani na lang doy para way samok doy. Ayun ba adad? Iuli na lang kwarta. Ay kuan man kanang scam man na scam. Scam ni doy, scam ni. Uli jud ni doy. Sir. Scam ni. Wala jud dili ko kauli. Sa gusto nimo Ayun dat. sa gusto nimo di ay doy. Doy, usa gusto ni. Ano iuli na doy. Oh, ayun dat 300 naman na doy. Dili ko kauli ano lagi sir kamar yun ana sir. Ay, isang di gusto nimo doy. Ayun dat. Sorry, una lang ka doy. Ayun dat. Di masilbi doy. American ta? Tara to sa sulod. Sulayan to. Kasi basin di. Maigo ra.